Adlaw nga Sabado karon mga kaigsuunan, petsa 20 sa bulan sa Marso tuig 2021. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan, kapitulo 7, bersikulo 40 ngadto sa 53. Daghang mga tao didto nga nakadungog kang Hesus nga misulti niini ug miingon sila, kining tawhana mao gayud ang propeta. Ang uban miingon, siya mao ang Mesiyas. Apan ang uban miingon, ang Mesiyas dili magagikan sa Galilea. Ang kasulatan nag-ingon nga ang Mesiyas kaliwat ni David ug matawo siya sa Bethlehem, ang lungsod ni David. Busa na bahin ang mga tao tungod kang Hesus. Ang uban gusto unta nga mudakop kaniya, apan walay nakahimo pagbuhat niini. Ang mga gwardya namalik ngadto sa kadagkuad sa mga pari ug sa mga Pariseo. Gipangutanan nila ang mga gwardya, nganong wala man ninyo siya dadangan hi? Sila mitubag, wala pay tawo nga nakasulti sama kaniya. Hasta ba usab kamo nalimbungan niya? Ang mga Pariseo nangutana kanila, may usab ba sa atong mga kadagkuan o usa ka Pariseo nga mituo kaniya? Kining mga tawhana wala masayod sa balaod ni Moises. Busa tinunglo sila sa Dios. Si Nicodemo, usa sa mga Pariseo nga nakikita kang Hesus kaniadto, miingon kanila, sumala sa atong balaod, dili kita makahukom nga sad-an ang usa ka tawo samtang dili pa nato siya mahusay ug masuta ang tinuod niyang nabuhat. Sila mitubag, taga Galilea ka ba usab? Pagtuon sa kasulatan ug masayran mo nga wala pagayoy propeta nga nagikan sa Galilea. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo.